Main. Oh. Bago ba yung sakyanan na to? Ako ning gipakuan, soundproof. Dili na madunggan ang kuan ani sa gawas. Sige. Lagi. Sige na ko ah. Sige na. Fun time ito ka. Paminawa ko ah. Loh. Tinuod yun eh. Tinuod yun eh. No. Dungan kayo? Wala yun. Oh, gani. Ako na be. Sige. Ikaw na. Oh, okay. Sige na. Ano kayo wait? Juga na kayo kung nasuko sa imo, sige na ko nimog sumbagon. Naman na lang juga, inaw kagwanta nimo. Dunggan? Kita